kuya. Apoy na kayo ko, kuya. Oy, Asa na umpot? apoy na kayo ba? Asa man dito mo ato ani kuya di? Apoy na kayo ko ba? Aha, nakoy idea. Kanang kabalo ka nang mag-vlog-vlog biboy? Suma nang vlog-vlog kuya makaon na? Vlog good ka nang mag-video-video ba? Kang videohan yung dahon, kahoy, videohan ka. Ana good. Aha, kuya. Kaila ka to ni pastor kuya. Atong samo kayo ba si wali-wali sayo sa buntag ba? Ato tong tripan. Sige. Ani akong plano, dul. Ha? Okay? Okay. Karon 2024 na, magbago na kita kay daghan na kalamidad ang niabot. Naana po din mga sipat ng mga bata oh. Kuya, tula si pastor kuya. Asa good? Katuwa mo. Kaya na dyan ko naglagot ano niya ba? Masa ito plano biboy? Nakoy plano kuya, gawas imong cellphone kuya din. Tago ka diya sa punuan ha. Paminawa ko ha. Tago ko diri ako ha. 1 2 3. Okay biboy. Na. Bo lagi. Naligo ka? Ay, naligo eh. Last week ra. Tantog ra. Kaya ako nang kuwaon niyang pagkaon kay gutom ra ba? Ako ang pagkaon! Nung sumaka, kalma lang. Kay kuwaon akong nagkuha sa pagkaon. Gutom na kayo ba? Sige na ba? Gutom na! Hello guys! Nato din ka sa kahoy, nag-video ko. Isugo ko ni Biboy nga mapapabidyo. Kay iyang i-prank si Pastor. Pastor man ni oh. Uy, saan yung magipangita dira? Nang anong nanghilak man ka? Pastor, tabangin ko nawala akong duwan. Nangita ko diri ah. Ay kana ra day mo kikahilakan? Pangiladi ah. Anong nanghatag man ni siya? Siya. Nabidyoan to ni mo kuya. Oo, si Pastor. Bibi mo tinawag ko bi. I-upload na ron. Sige. Kana kuya kanina pa. Katawanan mo kita sa Pastor. Sige. Oh, mo man akong biskwit mo. Ay kabala ka, kuha na to na ron. Tara, kuha na tong biskwit. Ako man ang biskwit. May respeto ni mata oh. Dili ni mo biskwit. Dili man ni mo ang biskwit. Tara na. Galas daw yung mga mata ato. Gitripan na po ko. Lah, si Pastor man yun. No, trending na kayo. Asa man? Lah, naunsa naman as Pastor na masura naman na. Na, gitagaan na nagbiskwit oh. Nagkalison yung tawhana na ba? Nah, gigaba-gabaan na siguro siya mga binuhatan ba? So karon magbago na kita. Uy, tambagan ako ning tulo oh. Uy, igsoon ko. Hindi mo sa siguro ni ba? Uy, igsoon. Unsa man imong giingon namang limos ko? Trending namang kay Kadri Pastor. Pait na dyan siguro kay ka ba? Wa na kay gikauno. Unsa man ang nanggawas sa inyong mga baba? Pero namo ebidensya. Naa kayo. Unsam din ni oh. Sa basurahan. Na, Pantay na dito mga mata sa kuha ako nagkatong sala. Tora oh. hello. Hoy, trending na Pastor no. Run. Guys, welcome guys! Kay open na dyan si Janas Inasal de Cebu, ang pinakalami ang lechon diri sa Tagum City, Davao del Norte. So karon na sila eat all you can. Nakita yung mga pagkaon diri nagkalawian, grabe ka, busog dyan kaayo. So sa pagkila na ninyo, ano na mo sa Janas Inasal de Cebu? Sa pulan na mo sa soundcheck ha? Ali! Soundcheck! Lumigid siya! Lumi!